Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Lula Ima? Lula? Uy, naunsa ka Lula? Ganun naghilak mo ka? Si Ina, ako gisugok gabi pero hangtod karon wa pa magyud mauli. Unsa? Tinuod ka Lula? Ay oo lagi. Mga alas 6 pa batos gabi. Unya nahutdan man ni og suka para sa among unonan nga isda. Motong ako siyang gisugo. Pero may gabi na lang wa gyud babalik ang bata. Unya hangtod karong buntag. Wa gihapon siya mouli sabay. Yay, murag di na gini maayo da. Ang ako lang kung masugatan siya og daotang mga tao. Ay usaon naman lang kung tinuod gyud nga dunay ungo ni ining dapita. Kalma lang Lula. Kwan, asa mo kasi ang tindahan na mipalit og suka? Ato na ato. Dali, sunod mo na ako. Hello? Oh. O siya nang bibalita, ha? Karon ninyo buhaton ang pagkuha sa singsing nga naa ni Johnny? Sige. Og sa sunod ninyo pagtawag, kinahanglan nga nakuha na ninyo ang singsing nga gikwintas ni Johnny. Nakasabot? Sige, bye. Puldo! Oh, Puldo! boss. Nakitoyo, boss. Lakaw! Lakay sogo? Naa! Oh. Adto standby sa dool sa menteryo. Unsa? Ngano man, boss? Gusto kong imong palid-an ang tanang lihok ni Johnny. Milsi! Asa na nabayhan na, oy? Puman mo tumbag. Dili gyud ako mapasaylong akong kaugalingon kung dunay daotang mahitabo sa akong apo. Ayaw na paghuna-huna nga dunay nahitabo niya, Lula. Bitaw lang, ato lang ng pangitaon si Ina. Kana, mao na ang tindahan nga imong gingon, Lula. Ana, unta siya diha mo palit og suka. Pero nangutanan ako sa tindira. Wa man ko na mo palit diha si Ina. Kung mao na, posible nga sa laing tindahan magpalit og suka si Ina. Hay may laing tindahan inang dapita la. Tuwa ditong dapita. Ay layo naman to. Og imposible man sa gamuan to si Ina dito kay mulabang pamanggon ni og sapa. Mahadlok siya ang nagsapa diha sa unahan. Kung mao na, wa gyud makaabot din si Ina. Wa gyud tingali. Kung wa siya makaabot dinhi, sa daan palang gikan sa inyo, may miatang na niya. Lola. Apo ko! Lola, maayo tingali nga ito ning i-report sa kapitan aron matagan ng aksyon. Sige, mga tutas barangay hall. Kamo lang si Lola ang muadto dito, bay. Ha? Asa ba ka bay? Ako'y musubay sa giagian ni Ina padung dinhi. Ha? Sige. Dali na lang. Mga tutas sa kapitan. Ako nang subayon ang giagian sa batang si Ina. Puldo, magpa-drop lang ko nimo sa iskina padong sa menteryo. Sige. Ngano di ba ka mo balibad ko sa menteryo ka i-assign ni Boss Dindo? Ganahan mong kukay, mo man akong content. Misteryo sa menteryo. Niyan ito sa eskina. Okay, thank you. Bye, Puldo. Okay. Sugdan na ako kung pag-vlog, V. Hello, guys! Nianasab ko karon sa menteryo sa pater.
Atong duawon ang mga patay bisan kun dili pa adlaw sa mga patay. Doon na lang ko sa bahay nila ni Lola Ima. Wa mag-uwan. Mao nga, wag yun tayo tunob nga makita ining dana. Akong subayon kining maong dan. Ah, yun na pa. Saan na sa kasagbutan? Uy. Mga upos mo na sigarilyo. Dagang upos sigarilyo. Buti pa sabot, dunay na nagrilyo nga nagpundo og dugay din he. Dunay nahitabong bugno din he. Kay nahapay mo na mga sagpot ining dapita. Murag paingon sa ubos ang nahapay nga mga sagpot. Paingon sa kakahuyan ang nahapay nga mga sagpot. Unsa man ang blue sa lawom sa sakpot? Unsa ni? Uy, chinilas mo ni? Chinilas sa bata? Kang ina mo ning chinilas? Ina! Ina, day! Hain ka! Ina! Lola! Lola! Nanangit-ngit man. Lola, ako din na. Hindi ko makalihog. Hindi ko pus mandihay ko. Lola! Lola, tabangin ko! Lola! Ina! Ina! Hain ka! May daan ining dapita. Asa man ni paingon? Subayin ko lang yun yung maong daan kung asa ni Sangko. Ina! Day! Tubag, day! Ina! Kapitan! Kap! Kap! Hain mang kapitan din eh. Kap! Kap, Unsay ato ninyo? ay kap in town tabang kap. Kap, Unsa may akong Kapitan, ikatabang? si Kap. Unsa may imong problema? ang akong apo. Ang akong apo. Nawa ang iyang apo, Kap. Unsa? Mauna, kapitan. Tabangi in taon ko. Nawa ang akong apo. Kap, so di lang mo mulihok? Ato pang tao ng bata. Oy. Pangitao na itong imong apo manang, ha? Ay, kamo diha. Tawga ang inyong mga kauban, ha? Maya mo sumay-sumay, maya mo. Pangitao na to ang bata nga na missing. Ayun na. Adin mang dapitan nawa ang imong apo, Lola. Ay gisugo magod ako siya og suka sa tindahan gabi eh. Unya wa naman mabalik ha. Alala, sige, lihok na mo. Pangitao na tong bata. Mikmek. Kap, Hain mas dyan eh. to siya sa dapit silang lola. Siya ang nangita sa bata. Sa? Hello mo, hello. Kawa may batasan ninyo. Kanong nahimo man mong mga tanod, kawa man mo'y concern sa uban. Dali na mo. Wala magsigig tabi, ha? Kay kapag mo na baya ko. Natali na mo. Ato lang pangitaong bata, ha? Hello guys. Karon, niana sa tasapayag ni Johnny gwapo nga gituhuan nga ungo ining dapita. So wa pa mahibaw. Kana di si Johnny, mao na gidungog na apo sa ungo ining dapita nga namatay. Pero abi ninyo guys, gwapo ba siya? Mga dili ko mahadlok niya bisan ungo pa siya.
Mauni ang dan nga gisubay sa imong apo gabi, Lola. Oh, mauli. Nag-una man si Johnny namo dinhi. Kung mauna, ni adin si Jane. Jane! Jane! Napagaw baya ko. Wa man lagi siya motubag. Oh, basid miabot na siya sa layo og pangitas bata. Hala na hala. Sige, sige. Sudlayo na to ning dapita. Ang pagpangita sa bata. Sudlayon yun na to. Tingali ang uban wa magkasabutan ng sudlayon. Dini sa bukid, mao yun ay termino. Sudlayon. Aron wa yun mamisik bata ng suok. Makita yun na to ato yung mahiling. Kinsa paganingan sa bata, Lola. Ina ang iyangan. Oh, Ina! Pagkahon ako. Ain ka! Ina! Uy, ni alam di ko sa krasada. May lutsan na day din, paingon sa ilang dapit ni Lola Ima. Ug kung binuangan man ang batang si Ina, posible nga dinhi siya gidas maong tao. May mga tao naman day dinhi. Ano pa? Kanang down sa atbang. Paingon naman na sementeryo. Menteryo na gidas ibabaw. Di mahitabong masayop ko. Tuwa ditong dapita nga mong payag. Naglapos ra dining daan dinhi paingon sa sementeryo. Uy! Uy! Ilo! Ay pagliyok! Tulis! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!